Kay di off man ang inahan unya tapos ang anak tuwa pod naglakwat siya pod og iya kay gi-invite siya sa iyang amiga nga kuan nga classmate niya. Gi-invite siya kay birthday. Unya gi-celebrate nila karon. Actually tapos na ang iyang birthday pero late na nila gi-celebrate kay naman sila klase unya karon holiday naman. Mao to nakalugar ko karon nga mobiyahe, mo palit og gift sa anak para sa Christmas kay Christmas na next week. Unya grabe kaayo ang fogs today. Tan-awa ra gud na di na makita ang sa unahan. Delikado kay pa sa mag-drive og ingon ani. Hinay-hinay jud. Di nimo makita ang imong kalaban. Paita. Basta ingon ani ganino. Malisdan ko magbiyahe. Posible nga hinay lang yun ang akong padagan bisan pag 100 ang dagan diri sa dalan ang akong i-drive ana kung pwede lang mo 50 ra jud. Unya pag ingon ani daghan mga disgrasya mo nang delikado jud kaayo mo nang hinay-hinay lang gid ta og drive labi na sa mga driver dira nga ay Diyos ko Lord usahay no di na sila ka kuan bitaw dili ka hinay usay mo overtake pa na sila mo nang bahala pa overtake ko na ako sila basta ako mohinay ra jud kog drive kay panigurado gyud ni kay di pa ta anda makipag meet and greet sa kuan San Pedro na wa patay kuan ani wa patay na ipon unya hinay kuan pa ta patuyang patag padagan tanawa ra gud mao gid ni ang akong angalan diri sa Germany pagka nang tingtugnaw gani grabe kayo ang fogs unya grabe pud katugnaw pag kuan na bitaw winter winter naman may na lang gani kay murag ni hinay-hinay ang kuan diri ang katugnaw di na gid kaayo makumpara parehas dati nya tanawa ra naa gyud na disgrasya o tanawa di gyud malikayan tanawa ang disgrasya o basta na taxi na mauna kay usahay di gyud malikayan ang disgrasya pero habang likayan jud hinay labi na ning fogs nga di nimo makita ang imong kalaban di nimo makita ang mga sakyanan sa imong atubangan unang distance jud ko mag-drive kay di nimo mabal-an bitaw nga mokalit lag brake ta kabalo o karon medyo hayag-hayag pa kay kuan alas 3 pa sa hapon pero unya inig uli na ako balik na ako grabe na mas lisod kay ngit-ngit nya samot ka ngit-ngit kay grabe man ang fogs munang hinay-hinay lang gyud in taon mo ni kapait dire sa Germany di gyud ka kuan di ka angal kay unsaon kailangan man gyud pud nimo mogawas kailangan man gyud pud nimo biyahe unless kung ganahan ka nga moadto gyud sa mall nga naa kay paliton tamadan ka mo biyahe aw magkuan ra ka mag-train so mao na ni ang itsura sa kagabion diri sa mall daghan gyapon kay mga engkanto magsiglakaw-lakaw kuan na ni alas 5 pa lang ni alas 5:30 pero ngit-ngit na daghan pa kay mga suga so unya inig pabalik na ako sa kuan balay ngit-ngit na pud ni kaayo ngit-ngit pas kaugmaon karon medyo okay pa kay napamanta diri sa mall mao na ning itsura tanawa ngit-ngit na kaayo kung unsa ka pahinay ang dagan nako kaganina mas hinay pa karon kung pwede lang magbaklay tanawa ra gud ngit-ngit kaayo grabe jud ka ngit-ngit dili sila ganahan mo kuan magbutang og suga diri mo tong ingon nangutana bitaw nganong di man nila pangbutang og suga ang mahal daw kaayo mahal ang kuryente ang kuan ra gid ta kuan lang gid mi ani ang magdalag kahayag ang mga suga ra gid tanawa ra gud grabe ka kuan sidlak sa mga suga sa mga sakyanan mao ning murag makuan ko murag ma-distract bitaw ang akong panan-aw basta gabii labi na ang akong atubangan ang kaatbang nimo nga sakyanan mga suga unya napud sa likod nya makita bitaw nimo sa salamin grabe kaayo may nani okay ra ug wala kay kaatubang nga sakyanan